Daghang mga Kristohanon karon nga dili makapadayon sa pagpangalagad o mi-decide nga muhunong na lang sa ilang pag-alagad. So nini nga video nining sambingay atong isigutan ang sambingay may tungod sa paglahutay. Okay? So para mas masabtan nato kining ato ang sambingay, but be sure naka-subscribe ka sa ato ang channel aron nga ma-notify ka sa ato ang mga next nga mga video upload about sa sambingay. Doon na natay mga daghang sambingay, paki-scroll up lang, paki-tanaw lang sa itong mga video, pili lang sa itong mga sambingay about sa Kristohanon, especially we are in the last days. So kini nga itong sambingay pahaom nato ni karong panahon na kay daghan kayong mga na-discourage sa pagpangalagad. Okay, so para mas masabtan nato inani ang sambingay. Adunay amahan ug anak nga nagbiyahe sila og sa ilang pagbiyahe kusog kaayo ang ulan. Tungod sa kakusog sa ulan, dili na kayo makita ang dalan tungod sa grabe ang gabon tungod sa kakusog sa ulan. So miingon ang anak nga ga-drive sa mao nga sakyanan, iyon ang anak nga pa muhunong dagway ta kay kusog man kaayo ang ulan, dili na makita ang krasada. So niyon ang amahan nga padayon ra nak, padayon ra. So pag abot sa unahan, perti na yung pagkakusuga ug lugos na maklaro gyud ang dalan tungod sa kakusog sa maong ulan sagol bagyo. So nihangyo na gyud ang anak pa, di na gyud ako makita ang lugos na ko kita sa karsada gyud. Muhunong sa laman daway tagkadyot. So niyong amahan dong padayon ra gyud. Okay? So daghan na kay nang hunong pero sila nagapadayon ra gyud. So ni likramo gyud ang anak nga pa nganong padayon man gyud. So ikatulog ito higayon nga nihangyo siya pero yung amahan niyon nga padayon ra gyud. So pag tanto na lang padayon didto sa unahan, layo-layo na silang naabtan, wala di ay ulan. Wala di ay ulan sa unahan. So naabot sila dito sa karsada nga walay ulan ug miingon ang amahan dong hunong na. So nangutana ang anak nga pa kaganina nga ulan lugos maklaro ang dalan, imo kong ipapadayon. Apan diri na noon nga wala nay ulan, hawa na, mayon na kang hunong. Yun ang amahan. Sagdi lang, basta kay hunong. Okay? Ni hunong ang anak, kay masinugtanon sa amahan. Pag hunong, niyon ang amahan. Dong gawas. Gawas ta sa maong sakyanan. Yun ang anak nga, nga naman pa, so may tuyo inini. Basta lang gawas. Gawas sakyanan. Magawas tang duha. Nagawas silang duha, ug niyon ang amahan. Dong tanawa sa atong giagian. Nakita ba nimo nga grabe rang dagom? Grabe rang kusugang ulan dito? Samantalang diri wala gyud ulan. Kung nihunong pata niyon ang amahan, tan-awa nak kung nihunong pata naara gyapon ta didto ron og nakatagamtam gyapon ta sa maong kusog nga ulan ug bagyo. Pero kay nipadayon man ta maong nakabaton kita og kahayag og walay ulan ug bagyo dinhi. Okay? So dinhi lang ta mukutob sa atong sambingay. In ana sab sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Damor kita nga moatem nga muundang sa pagpangalagad, muhunong sa pagpangalagad. Damo rin noon ang bagyo, problema, bagyo, ulan nga naara gyapon sa ato ang kinabuhi. Pero sa mga tao, sa mga Kristohanon nga bisan dunay bagyo, bisan dunay dakong unos sa kinabuhi pero gapadayon gyapon, wala muluang sa ilang pagpangalagad, then ang Ginoo nagsaad kanato og kahayag. Nagsaad siya kanato og kagaan sa atong kinabuhi. Sama sa mong amahan. Gihunong sila, nitan-aw sila sa ilang naagian. Ang ilang mga kaubanan nga nanghunong nakatagamtam lang gyapon dito sa maong bagyo. Pero sila nga wala mohunong nakatagamtam sa kalinaw og kahayag. Okay? So ana usab kanimo Kristohanon kung ikaw karon usa ka Kristohanon. Padayon kung unsa man ang problema nga imong nagian karon, kinahanglan gyud kang padayon kay sa unahan ni ana adunay kahayag ug adunay kalinaw nga gihatag ang Dios kanimo ug kanako. Kung mustap ka, kung dili ka makapadayon, magpungasi gihapon ang bagyo ug mga problema. Dili solusyon ang paghunong, dili solusyon
ang pag-undang sa pagpangalagad para malinawan ka, para mawala ang mga problema. But ang solusyon para may kalinaw ka, may kahayag ka, may kagaan ka sa imong kinabuhi, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang mga katawhan, mga Kristohanon nga magapadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo, ang Dios mo'y maghatag kanila og kapahulayan, kagaan, kalinaw ug kasaganaan sa kinabuhi. The rest ni ana, kung dili kita makapadayon, dili ginato makatagamtaman ang kinabuhi nga puno sa kagaan ug puno sa kahayag. Unsa man ang imong kabugaton karon, unsa man ang problema nimo karon. Nag-ulan man siguro problema, nagbagyo og mga kalisdanan, nagbagyo og mga kawalad o nagbagyo og kasamo karon. But ayaw ka discourage dira. Ayaw pagtutok sa mga discouragement dira. Kinahanglan ka maglakaw sa pagtuo. Walk by faith. Sama sa usa ka amahan. Iyon ang amahan. Dong padayon ayaw gyud hunong. Padayon ayaw hunong. Okay? Muna padayon Kristohanon, ikaw karon namati Kristohanon. Padayon. Ayaw ka balaka sa imong mga problema, ayaw ka balaka sa future nimo, ayaw ka balaka along the way sa imong atubangan unsa ang mahitabo ang kahimtang. Hinumdumi ang Ginoo nagauban kanimo o kanako. Dili ta niya biyaan o dili ta niya pasagdan. Kanunay ang Dios nagatiman kanato in good times and in bad times, sa kasakit o sa kalipay, sa balatian man o sa bisan unsang kahimtang nato. God is good all the time. Muna ini nga sambingay pupuli nga nakahatag kita og dugang nga kalig-on o kadasig diya kanimo igsuon nga dili gyud ay rason nga muhunong ta masulbad na ang problema. Okay? Pero kung mopadayon ta, aduna ra gyud kasulbaran sa atong mga problema. Okay? So, salamat sa inyong pagtan-aw o pag-cut-on sa atong mga sambingay. Actually daghan kay itong mga sambingay dira. I-scroll up lang, pakipili lang. Pwede po nimo ni magamit as a preaching illustration kung usa ka leader sa church, usa ka magwali, magamit nimo ni siya. So para updated ka sa daghan na itong mga sambingay, paki-subscribe o ayaw kalimot pag-comment sa ato nga sambingay karon kung doon na kay mga lesson nga nakatunan. Okay? Malipayon akong basa sa inyong mga komento. Glory to God, igsuon ko diha sa Ginoo, padayon gyud. Ayaw padala sa mga sitwasyon o hulga sa kinabuhi, kay ang Dios nagtan-aw sa atuang pagpadayon. May the Lord bless us ug mag-continue siya sa pag-guide kanato. Glory to God. God bless. Kita na punta sa next na po natong sambingay.